Saan sakim? Lubat na pag ko balik. Sige man ko kaano po. Mura, imbis ma-charge ka ni Kaanog luto, nalubat na hinuon. Alright, na guys, partner, humba with buwad, ya. Ang yummy. Na guys. Nganta ninyo. Hi guys, good morning. Good morning guys. Kamusta mong tanan guys? Butang na, Mark. Butang na. Guys, maghumba mig nangka. Asa kay kam kay tagak. Guys, asa rin pakpakan guys, kring nangka kay maghumba mi around ko. Dara ko magpakpak guys. Ala ay pinutak mo day. Di na kinahanglan og tupok. Di na kinahanglan og kare, tupok. Kay di naman ay gulitanan. Wala man nga ko anon. Di natit. Yes, na mi humbaon rung nangka guys. Gimingaw na gazud kog humbang nangka guys. Makakaon na gazud intaw nagperson. Ako day di. Mingaw lang ko nangka. Wa pa ko tita nangka. Gimingaw na pag og nangka guys. Ako Humba, lang po. makakaon na gazud mi. Salamat ka adjo. Kinsa day hatag nila. Salamat ka adjo danis tag ijas nangka. Kinsa? Naahat og ikuha. Thank you so much. Kani mo ilami humbaan guys kay arang pa ni ka humuk ka adjo. Kay liso ba? Arang pa ni siyang tamansi ba? Matang. Kailangan natin siyang tanggalin para siya ay ating maukan. Yes, no? Gulayin natin siya. Masarap ang aming ulam, guys. Ang tanghalian. Ano pa ni Zaka dabong, guys? Lapi pa dyan ni Zaka zo. Gulayin. Dabong ka zo ba? Na guys, sinlo na dela may tibak diya. Pastilan. Sag dila man kaya tala ning pahakan. Tara guys. Tanay huwaan agatang nangka nga dabong. Kayo. Wow. Lami din ang hinog jud na. Hinog. Hinog na rin pa bunga pa ni. Ay, Dabong guys, ang aning nangka. Bunga pa na. Nak ko day up. Ya, huya, ambisa na kutsilyo na ni Pes. Kaya deh. Pansa natin subok, guys. Natin subok. Tapi laman subok lamin na subok patait. No. Anong kadaguan? Hindi makadaglami. Subok? Hindi pwede, uy. Hindi na pwede ng subok, guys. Be, ang kutsilyo na, be. Ya, ambito kutsilyo ka na. Di na, kato isa, dahil laparin. Ito, di na. Manaan siya, guys. Isa. Karin. Oh, diba, nain. Tagpuran na malata mo na. Oy. Mawara man dyan. Tagot guys, magkudkod kong lubi. Oh, diba? Ano na naman guys. Dali pa. Yes, no. Sureball pang mapino ni guys. Lami mong gano'n siya. Pinuhon. Wow, sarap. Ano? Di man makita yung nawati ko ini. Hindi naman makita po niya. Zoy, pakita. Tingnan na, rough road. Mita guys, no. Mita. Huwag mang gaday maat nga. Minug na ayun. Agoy, karon mo ilang may isagol guys sa humba. Tingog. Badir, tingog. Una. Daghay na ningog no. Lami to'y panagos humba guys. Kaya hawak sa kamera. Lami ining dabong guys. Humbaon. Humok. Pero humok ba? Dahil raman lata. Na guys, sumana. Masang hugasan. Karong hinte. Karong hinlo. Alright, tara guys, ato na yung lunod rin atong nangkang tinadtad. Ato na yung humbaan ron tataad guys. Himada ni guys, magkudkod itong lubi. Pero namin Una na sa ini kudkod. kudkod na sakya. Ito ka doon takya ha ka. Alright, tadaghan na ni. Ito pagapanglaw ka. Kag lubi. Lami maguglubi kanon. Lagi. Sara ka lubi ang may sunod guys. May gamatoy rampat mo siya. Tagapanglaw mo.
Natagapanglaw ka din yung mga bata, guys. Mga resulta bagyo kaya ng hurot ang lubi. Singit na lang ang lubi rin sa amo. Ha, naglubi eh. Pagtanam lubi huy. Pagtanam lubi. Pagtanam lubi. Pero ka nga madam ang sakin na lubi. Kurang, pero ka ako. Pero ka, day. Dapat tingin mo ipon dahil. Mo, na resulta si ka, ugtam is. Wala ka ng pit. Bibili ito, di ba ulit? Hindi ka ang kulit. Kusog man ako mong kagod. Siyempre, pa. Mag-ianad. Anad yun kinukuray. Anad yun kinukuray, guys. Kasi mapakod ko diha. A few moments later. Yan na guys, aglasaw nga, tuno. Muna yung mga ipahumok na ris ng ka. Alright. Okay ka, guys. Okay. Yan na guys. Lasaw pa na siya guys. At saan isang pahumukon. Okay, ho. Yan na guys, dali rin yung mahumok guys ka nagdaab-daab. Grabe, syaro liwagay mo. Bakit? Wow! Very good! Nice lagi, bis. Wow, very good ka juga mang kimyat, guys. Wow. Kaning babaw, bay. Okay. Kanang bus iring. Ni, Aw. kuhaan ka ng bakay. Okay. Sige. Kumbati. Li. Alright, na guys. Oh, padi ay. Ito sa lang. Sini na daw sa tilong. Asinindaan. So, asinandaan siya guys. Arong musuhap ag ijang lasa sa ilang sa ijang galamhan. Char. Ito. So, asinandaan din daan guys. Singa ni basta mo humba. Asinandaan. Kay arong mo lasa agatong gulay. Guys, no? Okay. So, ito na siyang takuban. Arong mo dali o kabukaw. Arong dali siya malata. Dali rin pa siya guys. Humok rin pa rin ka. Kay dabong mang kaazo. Yes, no? Yan na guys, nakaready na panakot. Yan na, kompleto ni guys. Naisili, loya, aho, sibuyas. Og, di na padag atong ispiso. Di na pod guys, ag ispiso nga tuno. Muna yung amang last nga isabaw guys. Muna si Zay pangpalami sa atong humbang nangka. Kuasa kog tangad guys. Han lunod ni daan na to guys. Karong humot. Butang kalabo pa der. Kalabo. Ano man, kamuangay? Oh, di ka mo nga ikuan. Nagamang tubig guys, nagbisyo nagamang tubig. Pastilan Ginoo ko. Nagbisyo nagamang tubig guys. Alright. Hugasan. Kata na ilunod dito sa atong trabaho. Ilunod na sa mga humba. Yan na guys, sama na ilunod ag panakot. Wow. Halo-halo na ni guys. Halo-halo. Ayan, haluin. Haluin. Ayan. Okay. Putong piso. And the espiso guys. Isa nang ilunod. Ilunod ang espiso guys. Ayan na. Alright. Okay, ayan na guys. Wow. Taning halo-haloin guys. Okay, kadzo. Wow, din na guys. Alright, so pabukawon sa rin na guys. Kaya inighamanda na. Mga anami. Hindi ka mag-eat na taron. Mag-eat na ang baby naman. Grabe ka sapaw-sapaw na pagsanina guys. Muraga din yung mauga dyan. Tanawa. Sa pagsanina ni takyahan eh. Graun. Karoon ng baby. Graun ng baby guys. Graun yung baby kimia. Nga na may karong taod-taod guys. Pag maloto na itong mga hinumbang nangka. Kakaaga na kasi yung taon ni guys. So, pinalit niya humbang nangka. Kaya das nangagi. Dahil nanuroy dar tag 15 putos. Basta ilang ginong kadalar. Naman day. Pag i-charge. Asama ka mag-tiktok dapit. Tiktok na pod. Naong dito mo. Rajag naong tiktok ng bajiha guys. Na guys, humba with sinugbang buwad. Aral may as a partner ka dyan guys. May buwad. Alright, ang lilian guys. Ning bukaw na ba? Ang lilian guys. Ning bukaw na ba, bi? Okay, din na guys. Wow, bukaw-bukaw na guys.
Mana lagi piso. Pisong puno. Okay. Di. Grabing lami guys. Kompleto ni panakot guys. Luto na ang aming humba nga nangka. Wow. Grabe dyan guys. Gimingaw ka sa kukaan daning humbang nangka. Uni na ang ating humba-humbains. Mga unami guys. Okay. Ayan guys. So, mado na ba? Alright. Di na. Sumuhukat na guys. Alright. Tara guys. Sagamang humba. Sumuhukat ako humba guys. Wow. Yan na guys. Yummy humba. Doan kasadlanan guys. Pero di mag-ilog. Karon ba kami balik ko kaon na guys. Right. Tapuban kay ron di masidlag. Dana guys, nangumbang nangka. Alright, dana guys, partner humba with buwad, ya. Ang yummy. Dana guys. Nganta ninjo. Ngantag paniud to. Paniud to. Ito guys. Ito tag humbang nangka. Ito guys, lamiya ka. Tukin. Ito kaya Kent. Harus iliyat. Dana guys, ang hinam-hinaman nga humba. Hinam-hinam sa lumba niya. Naghinam-hinam sa humba nga lami kadyo. Alright, ito ta guys. Ito ta nami humba nga lami. Nabawi ha. Namiya kadyo kung humba guys ito. Nami kadyo. Dali na day. Dia. Anta guys. May sausawan niya. Nagkamatis. Tagwa mama, pangarya mama. Kapon na. Mukuha si Daba, maulay yung kapon. Tapad mo kuya ka. Ay, tapad mo kuya ka. Nagana ka. Tapad mo kuya anak. Tapad kuya rin. Ambil, Bibi. Iling ako. Ang badi ka. Butay sa bawi. Ayun na, day. Lubat na pag ko balik. Sige man ko kaano po. Mura. Imbis ma-charge ka ni ka anong luto. Nalubat na hinuon. Uy, klaro guys. Diyan saan na? I-charge ka ron. Lapod. Hindi pa nga saksakan ng kunot. Namikin? Kanang tagipan. Kanit. Namikin? Namian sa kuya kin guys. Bati, labong na idaghan labong das ni Agin, ipalit tag do ka putos, nag-ilag mo, karon kay naanay daghan. La, kaon. Guys no. Tas nangagi kasi palit mig do ka putos, kuwangan raman, anong nang-iilag. Gamay raman karon no. La, kaon. Kaon kimyat. Ang katapay punuan na to. Dapat pumuan na sa daghaon. Suban. Mag ko kauban gabi eh. Mag ko kauban ang ruwi. Ang taga si buwad Na. Mag ko kauban ang ruwi. Nanguha sa nina. Butang gulay na imo lang. Ma. Namaot ko kauban ang ruwi gabi eh. Nanguha sa nina. Hilak pa dyan. Tumakan doon day. Ha? Tumakan doon eh. Ha? Ay gulay ng ang ruin guys. Ang kaon. Kita. Nahuman ako. Sige, ang ruwi. Pa, pastilan. Damguhan sila mo sa ang ruin. May kaon guys. Dangguman ko yung Sanay humba. Danggulak. Nahan ka kin? Ma. Wait, ting skin guys. Okay, ganahan. Ma. Mama, tughat. Maglaag kay. Danggo ko para daton bakwak. Okay. Para kita mi ba?
Indang gulak ko para dad-uwak-wak. Tabangan, ang dad-udanhin. Isi dad-undar yan. Kumbati mga kuyas. Wahay ang mga kuyas guys, ilang ibirahan ang kumbaan ya. Kumbati. A few moments later. Guys, ang makuha na pinang sa mga kakao dahil hilok na. Hilok. Yay! Karoon pa lang mahilok ni, hilok na. Naput-puti madaghan! Ma! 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 Ay! Ay, dalaga. Dalaginaw. Nahinog guys. Dala guys, karoon pa na mo mahinog, hinog na. Si Papa ay nakakita rin pag Abril. Zanahinog nga, naroon naman na yung inog Daghan man tayo sa raman eh. Sabi natin. Abog ka daghan man ta. Adjaw. Say. Yara. Tiguman ang jugliso kaya tang itanam speakers bay. Yes, nakakuha na miss amang kakao guys. Ay bukbuk. Uy, basig na panay daghang hinog dito pa dir. Wow. Datan pa daghang dugay. Hala, uy, hala. Aralami akadzo guys. Wow. Wow. Grabe, kunitas mga tamo ko ano. Kabug. Kunitas mga kabug. Dami pa. Grabe. Wow. Sarap. Dari ibutan na jugliso. Tangan ni puti yan na. Bi, ibutan na jugliso. Kaya ata nang tigumon na tayo sabod. Naaho ah. Uday ka kim-kim guys ya. Oh, juga na kayong agas ng tubig guys. Nawawan ng tubig dari. Masarap ikabuk pa no. Madula man nakakain namin sa mga kakao guys ya. Naadiha. Ha? Panguha nila? Kakaan na mo sila ng mga kakao. Dengan-dengan na sa mga rambutan guys. Kaso, ang maramutan na nga. Uy, ito betul na. Ato ni mo. Matun ha? Tuno siguro. Ang gito anday? Tun. Matanda. Ikailisan na na. Ang tap may sagas. Oy. Katay ko ako ito. Sup-sup. Butan mo dari kata ng isabod. Sabon. Kakaan namin sa mga kakao guys. Nakapod puti Likod. madaghan puti. Tapos dito puti daghan. Yan ni kakao. Nakuham. Yung luon chan-chan. Mga katugo naman guys. Tuwek. Katugo di man utarag lubog. Samot sa kadake guys na chan-chan. Natugod. Masih katugon di mo tug. Nagwanta lamang kasi. Latog. Masig taas na ijang hukot. Oh, ilang mga porma guys. Ngatog. Na ilang mamagiga kasi silang bugay. Bugay. Ang mga porma. Mga gahimus ka guys. Gawas agdila. Tapos mistisa. Tuh, grabe ko lagi agbadyan lagi sa mga bibis nangatug na guys. Isus tabangan. Anong gahimus ka adyo Ginoo ko. Lagi isa po tikangkang dia dari sidang tijan. Isus Ginoo ko dia. Isus Ginoo ko. Orang gadyo-gadyo ka mapinanggaan ni mga iring guys tanawa. Tuh, grabe mga forma. Handay pa silang mama. Hala, tug, kaya man nagka mo. Tulog na ang bibi. Ako guys, giga ko silang mama. Yaw ano. Udah sila dari guys, nangatulog na sa mga charjanan, pastilan. Anda na rin mo. Nanak. Ha, si Diboy guys. Love si Diboy. Yeah! Jian. Sana nasa laag. Kuya Jian ko. Nanay nasa laag. Nasa laag nga.
Wala na may hubog. Wa, di na ako para bugri. Lain na sa una og karon mo bitaw ako Hindi kay. na rin kung sa pahubog guys. Kurso na lang ako. Kuani nga na kay para. Ayun, tanan dyan. Ayos to na bitaw gaw. Gaw. Ayun na kamat. Habag pa mas Kuya Gael ni mo. Otro la. Aga bitaw kay buong. Habag sa Kuya oy. Habag sa Kuya Gael. Pinato. Arang habagan sa Kuya Gael guys na. Mukin tumas idi boy. Habag sa Kuya Gael ni mo idi boy oy na. Uy, ajo ba siya? Arang kininto-kinto ng idi boy. Pero sa Kuya Gael kabo tapang mo rin. Tapang mo. Akan eh. Kala. Nilabaw sa pagkagamay ni Ja. Oy, ansa man na day? Bitaw ingat. Wala dyan dagan hubag-hubag. Wah, kainom man ay mong mata. Di na ko. Pitek-pitek, mura jatik. Grabe ka. Mura jatik ilagang na pas mo. Wa manggo. Halika na. Kay